Bali, ang gagawin namin is magtatanong tayo sa mga kababayan natin at kapag nasagot nila yung tanong natin ay bibigyan natin ng 1,000 katulad nung ginawa natin nung nakaraan. So inshallah, itong pera na to may nagbigay sa atin, gamitin daw sa da'wah. Pero syempre hindi namin alam ang gagawin namin. So ito na, inshallah. Bismillah. Bismillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kumusta mga sister? May tanong kami. May tanong lang po kami. Pag nakasagot, meron siyang 1,000. Sama po kayo lahat? Isa lang yung tatanong namin. Isa lang. Sinong sasagot kaya? Ano ba yung tanong para sa Islam. Islam? O sige. Yala. So, hawakan mo tayo 1,000. So, ang tanong namin, sabihin mo sa amin yung 4 na pangalan ng anak ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babae. Okay. Okay. Silent. Silent. Bismillah. Bismillah. Silent. 10, 9, 8, 7, 6, Pause. Bigyan ng chance. Ulitin mo sa 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Bro, yung sa kalawin. Ang anak ng Prophet Muhammad ng mga babae, si Fatima, si Ruqayya, si Kulthum, saka si Zainab. So, 4 na babae. Meron po kaming page sa Facebook. Baka gusto nyo magsuporta sa page natin, inshallah. Anong page nyo? Ito ay Dawa Bisaya. May hapon. Pwede naman dito po. Nami kwarta na panghatag ba? Kung matubag ninyo among pangutana, inyo na ni 1,000. Sa pangalan ni mo? Latlat. Siguniti lang. Para sigurado. Kung sakto, biraha diretso. Okay. Katoliko no, kay na may cross. Katoliko tanan. Katoliko? Okay. Ang akong pangutana, sa cross ni Jesus, na ay nakasulat nga Enre. Kung sa'yo pasabutan ng Enre. No, but saying, Jesus Christ? Ano sa'yo pasabot? Patigag chance. Duha na lang. Last. In Jesus name? Ala, siret na. Sorry. Wala na itong nabantayan sa krus ni Jesus na ay nakasulat nga Enre. Kung saan may pasabutan na. Kana siya nga lingwahe. Kung saan nga lingwahe? Greek ko. Kana siya is Greek language. Nga kung imo na, abbreviation man na siya. I-N-R-I. Na ang pasabutan na, ang pangalan niya ni Jesus Christ, dili Jesus Christ. Ang iyang tinud nga pangalan, Isa, Nazareno, Rex, and Euron. Allahu Akbar. Kanang Enre, ang Isa, mo to iyang tinud nga pangalan. Muna kami ng mga Muslim, ang tawag na mo kang Jesus Christ, dili Jesus Isa. Christ. Ginatawag na mo siya nga Isa. Isa. Kay tungod mo na iyang tinud Tinuod nga nga pangalan. ngalan. Nga naman, unsay proof, nana sa inyong simbahan. Isa, pasabot, Jesus Christ in translation, Rex and Euron ng pasabot. Jesus from Nazareth, King of the Jews. Salamat kayo, kaya. Salamat. Dito ko ni tayo mo. Muhatag ni 1,000 kung matubag ni mo among pangutana. Isa lang ka pangutana. Katoliko tayo, no? Kaya naman kayo ng kay Cross. Sa pagtulunan sa Kristyanismo, Romano, Katoliko, si Jesus ang Diyos. Tama? Okay. Unsa ang pangalan sa Diyos ni Jesus? Dili sa pangalan. Ingon ang Biblia, ayaw gamita ang pangalan sa imong Diyos sa dili matarong. So kung mag-ingon ka amahan, ako amahan man ko, masayok ko, masipyat ko, pwede ko balikason. Tama? Kung mayon po ka og Lord, samot,
na drug lord, na gambling lord. Kung may po kaugat, pwede siya may munggades na babae. Munggad, utanganin mo guys, may munggad, nidaghan. So karon unsa man tong Diyos ni Jesus nga nag-ingon siya nga iyang gisimba. Siya pangalan nato. Last stand. Ayun siya. So, ingon si Jesus sa Biblia, di ba gilantang siya sa cross? Ingon siya, Ginoo ko, nganong gibiyaan mo ako? Sa original nga lengguwahe ni Jesus, kaya dili man siya Bisaya, dili po siya Tagalog, dili po siya English, sa original language niya, nag-ingon siya, Elle, lema sabaktani. So ang pangalan dahil sa Diyos ni Jesus, nag-ingon siya nga siya si Elle. Sa iyang original nga language nga Aramaic. Allahu Akbar, Allahu Akbar. May kuan kanang pipi na lang may pangutana magatag mig 1,000 kung makatubag mo sa pangutana. Kani ginagmay ra man ni among bali 1,000 lang, pangalipay lang. Oo. Nami sa Dawa Bisaya ni siya, Dawa Bisaya. Oo. Tanan? Okay. Tigbasa mo sa Biblia? Okay. Naisa ka story sa Biblia nga si Jesus niadto dito sa ginatawag nga templo. Pagsulod niya sa templo, ang iyang gibuhat, iyang gipangtuali ang lamisa. Kung naingon siya, manong gihimo ninyong sugalanan, merkado, ang balay sa akong Diyos. Narang pangutana. Sa una, templo man to siya. Sa atong panahon karon, unsa ang pangalan atong nga templo? Sa manipayat na to. Sige, pwede. Kamo duha. Hawid Japon. Sige. Basta na yan. Pag tanong question, Sa panahon ni Jesus Christ, ginatawag ko siya nga templo, ingon ang Biblia. Pero sa atong panahon karon, apa magudyapon siya? Unsay pangalan ana niya karon? First try. Church? Okay, second. Sayang 1,000. Hindi, baka brown meron. Ako naman quick ito. Flower. Temple. Sa unang panahon, temple to siya. Sige, start, last. At ba't ka brown? Last. Just now. English, Tagalog. Pwede. Basta pangalan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sayang. Deklare. Okay. Give chance sa bro sa other. Give chance. Di siya natin Di siya natin explain. Sige, kinsa may mo-volunteer? Isa mo volunteer. So, same question. Nakadong ka ganina wala. Okay. Kristyano? Isa kang kasimbahan? Isa ang klase ng Christian? Okay, born again. Nasa video church? Pagbasa ka Biblia, na-story diya na niadto sa templo si Jesus. No coaching nga pag mag-coaching disqualified rin siya. Pag ato niya ito nga templo, gitualin niya mga lamisa. Sa yang ingon, nganong gihimo ninyong sugalanan, merkado ang balay sa akong Diyos. Sa ato nga panahon, sa Biblia, Social distancing lang social distancing. Templo. Pero sa atong panahon karon kay nanatili man na siya naadya karon. Unsay pangalan na niya? Exact name niya. Unsay pangalan ato nga templo karon sa atong panahon karon? 10, 9, 8, 7, 6, Last chance sa 5, 4, Jerusalem unsa pa man? 3. Okay. Siya ra siya. 10, 9, Karon nga generation. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Last. 2. Last na last. Siguro karon na generation. Sige, last na answer. Unsa man? So, kana siya nga lugar, naman na siya sa Palestine. So, kung magbasa ka og Biblia,
So dili ta makabalo kay manuman susama tong naay basketball sa Carmen kung taga-Kukman ka, dili ka makailang taga-Kukman kung kinsa tong 3-pointer sa Carmen. Manuman dili man ka dito sa lugar. So kung magbalik day ka sa Biblia, tanang lugar nga naisutan sa Biblia from Genesis padulong sa pinakaulay, tanang na siya lugar sa mga Muslim. Allahu Akbar. Unang kami ng mga Muslim, pag pangutanon ninyo na tanang lugar sa Biblia, makatubag ninyo naman sa among lugar na itabok. So ang pangalan na nga simbahan karon na templo kinatawag na Temple of Jerusalem, unang tinatawag na Masjid Al-Aqsa of Jerusalem. Allahu Akbar. So kami taga Kauswagan, kamo taga Makasandig. Gahapon nailiga sa Kauswagan, pangutanon ta mo karon. Kaila ba mo atong 3-pointer nga iyang pangalan si Faisal? Sige lang, o sige, cheese na lang. In a game. Kaila ba mo atong player nga si Faisal? Dili Wala. mo makailangan naman kay taga Makasandig mo. Naitabo ang event asa dapit sa Kauswagan. Muna kung kamo ng mga Christian pangutan-una mo about sa mga places sa Biblia, dili mo makatubag anuman taga Makasandig mo. Dili mo taga Kauswagan. So kung magtuyok-tuyok di tagbasa sa Biblia, ang tanang lugar di ang na-mention, lugar sa mga Muslim. Nganuman, asa gibunyagan si Jesus Christ, ginatawag na siya nga saan nga place? River of Jordan. Jordan River kumbaga. Ikaduha nga lugar, gisugo sa Dios si Moses nga luwason ang mga tao sa pagkaulipon. Asa siya gisugo, ginatawag na siya nga Egypt. Ang Egypt ug ang Jordan, Middle East na siya. Asa ang unang nga altar nga gitukod ni propeta Abraham ug ang iyang anak nga si Ismael mao nang Makkah, Saudi Arabia. Asa man ang Antioquia, asa man ang Babylon, tanan na siya natuyok sa Middle East. So mo nang dili mo makabalo kay nganuman again taga Makasandig mo, dili mo taga Kauswagan. So kami na mga Muslim mo nang pangutan-on mi ninyo, sige. Unsa ang color sa pamanit ni Jesus Christ? Makatubag mi. Not like sa mga Christian, pag pangutan-on nato unsang color ni Jesus Christ, muanhi kadari color puti-puti. Mato kag Nazareno may mong itom. Pag mato kag American, tisoy kaayo. Pag mato kag China, pikot kaayo. Kung mato kag Africa, lisngag king ilong. Tama? Nganuman, ang mga Kristiyano wala sila nakaila kay nganuman tungod kay taga Makasandig manita. Dili ta dito sa Kauswagan. So kami na mga Muslim, kung pangutan niyo sa mga butang, makatubag mi. Nami pangutan na sir. Kung matubag nimo, money 1,000, gunite 1,000. Gunite lang. So, gunite. So, pag matubag nimo ano siya, imuha na ng 1,000. Deal? Deal? Ha? So, alit price. Itong ganina. So, ganun ayon sa Biblia, nganong naamat na din sa kalibutan or misag nganong naata din sa kalibutan. Tabang. So ano ang sagot niyo bro? Tama ba? Ang pinaka-purpose bakit nilikha tayo dito sa mundo is para sambahin yung tagapaglikha natin. Sinabi ng ng tagapaglikha, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hindi ko nilikha ang mga engkanto at ang mga tao maliban na lamang ay sambahin ako. Unsa man ning pagsimba? Kanang pag-istorya og maayo, pagsimba na siya. Pagtawod sa ginikanan, pagsimba na siya. Gani sir kanang pagkuha nimo bugaw sa dalan. Napo na kay makita nga tunok. Kuhaon to nimo nga tunok, kana siya is pagsimba gyapon na siya. So ang pagsimba di ay dili siya nakabase lang nga tanang mosulos ka og simbahan. Asyhadu an la ilaha illa Allah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul Allah. Welcome sa Islam. Allahu Akbar.